matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pizza 2 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa Tuy Station Manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa uluhang tudling sa mga balita, lalaking gikawatan ng inahan, nakuhaan pa og droga. CSWD may responde sa sunog sa Barangay Tibanga nga nakalingkawas gihatagan og ayuda. Mga freelancers sa Iligan o ubang dapit gitudluan nga mamahimong digital agency owners. Tenyo, gikaingon nga si Presidente Bongbong Marcos mismo ang nag-aprobar sa 214 bilyones pesos nga proyekto sa ilalom sa unprogram funds. Medical team sa Philippine Coast Guard paingon sa Bugo, Cebu alang sa rescue mission. PhilHealth gihatagan og lugway hangtod Biyernes aron isumite ang proposed case rate sa 2026. Sa gawa sa nasod, kanhi presidente sa France gihukman sa korte nga mabilanggo og 5 ka tuig. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka PWD nga Iraqi Christian gipatay sa iyang gipuy-an sa France samtang nagpahigayon og live stream. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, tanggong karon sa Police Station 4 si alias Carlos, 22 anyos ug residente sa Purokmanga, Barangay Tubod, sakop ni Dakbayan Siligan, human gipadakop sa iyang kaugalingon nga inahan tungod kay gikuha nini ang iyang cellphone. Apan nadiskobrehan usab sa mga otoridad nga duha ka pakete sa gituang Cebu sa bulsa sa suspek. Giangkon sa suspek nga iyang giprinda ang nasong cellphone ug iyang gipalit og droga. May responde ang Emergency Division sa City Social Welfare and Development sa sunog sa usa ka alauna sa hapon sa miaging adlaw sa Purok 5 Kanaway, Barangay Tibanga, sakop ni Dakbayan sa Iligan. 15 ka pamilya ang nawad-an og panimalay ang midawat og hinabang gikan sa opisina sa CSWD. 54 ka mga individual ang apektado sa sunog. Ang mga biktima temporaryong mipasilong sa Barangay Tibanga Gymnasium samtang ang uban ana sa ilang mga paryente. Gipahibalo ang mga freelancers sa Iligan o ubang dapit unsaon nga mamahimong tag-iya sa digital agency. Sumala pa ni City Rakma Alawi, Regional Director sa Department of Information and Communications Technology Region 10. Parte kini sa programang Ascent sa buhatan. Pinaagi sa Empowering Digital Workers of the Gig Industry Ecosystem in the Philippines o AIDS Philippines program, gitumong sa DICT nga magpadayon ang pag-uswag sa gig economy o mas mapausbaw pa ang competitiveness o employability sa Filipino online na freelancers, ilabi na sa mga rural nga mga dapit. Sumala pa usab ni Akmila Makabuat, officer sa DICT Iligan, pinagi sa mga resource persons nga tag-iya
o ahinsya ingon man mga representante sa mga nasudnong buhatan magiyahan ang mga freelancers unsa ang buhaton aron marehistro ang ilaang tukuron nga ahinsya. Gibutyag usab ni Johnny Paul Lagura, Executive Director sa Iligan ICT Council o head sa Center for Digital Iligan Innovation and Sustainability sa LGU Iligan. Ang Ascent nga programa usa ka pagsanong sa gihimong Philippine Online Freelancing Conference niadtong 2022 dinhi sa Iligan atol sa pagsugod sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao. Ang Ascent Learning Session sa DICT dinhi sa Iligan gitambungan kon gisalmutan sa gatusan ka mga partisipante. O karon sa balita sa kauluhan, gibulgar ni ICT Teachers sa Party List Representative Antonio Tinio nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sumala pa mismo ang nag-aprobar sa 3,700 ka mga proyekto sa Department of Public Works and Highways nga nagkantidad og 214.4 bilyones pesos gikan sa gitawag nga unprogram appropriations o pondo nga wala nakalatid sa budget sa gobyerno. Gipadayag kini ni Tinio atol sa budget deliberation sa Office of the President sa plenaryo sa Kamara kagahapon sa buntag. Gisulti ni Tinio subay sa opisyal nga datos 61.4 bilyones pesos ang gigasto niadtong 2023 og 153 bilyones pesos sa 2024 alang sa mga proyektong sama sa flood control, kalsada og multipurpose buildings. Gipamugos ni Tinio nga subay sa balaod ang ingon-ani nga mga proyekto ang gikinahanglang aprobahan sa presidente dinhi gikumpirmar sa pagdungog nga si Marcos Jr. mismo mao ang mipirma aron na mapunduhan ang tanang proyekto. Gidugang usab niya nga kadaghanan sa mga proyekto ang napaingon sa mga lugar nga dugay ng adunay isyu sa kahiwian sa flood control project. Gisaway usab niya ang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga wala sila kalabutan sa naasoy mga proyekto nga gikinahanglan mismong aprobahan sa presidente. Paingon sa Cebu ang halos 14 ka mga doktor nga sakop sa BRP Teresa Magbanwa. Kauban usab nila ang pipila ka mga nurse o medical personnel gikan sa Philippine Coast Guard. Ang deployment ang kabahin sa paspas nga pagtubag sa kagamhanan sa panginahanglan sa mga biktima sa kusog nga linog nga miigo sa rehiyon sa niaging gabi. Ang BRP Teresa Magbanwa usa sa pinakamodernong multi-role response vessel sa Philippine Coast Guard. Gigamit sa mga humanitarian missions, search and rescue operations o medical deployments sa mga lugar nga apektado sa kalamidad. Niini nga kahigayunan tumong sa mga medical frontliners nga siguraduhon ang kaluwasan kahimtang sa panglawas og seguridad sa mga residente sa apektadong lugar samtang naghatag og direktang suporta sa mga lokal nga hospital og evacuation centers. Sumala pa sa Philippine Coast Guard ang naasoyng misyon ang dili lamang alang sa hinanaling medikal nga panginahanglan kundi alang usab sa mas halapan nga rehabilitasyon o pagpabangon sa mga komunidad. Lakip sa ilang dala mao ang mga medical supplies, relief goods o mga kagamitan alang sa emergency response. Gihatagan sa Kamara de Representantes og lugway hangtod sa adlaw nga Biyernes, Oktubre 3 ang Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth aron isumite ang ilaang balaodnon alang sa mas taas nga case rate sa 2026. Pasidaan sa mga magbabalaod nakabase nini kung maaprubahan ba ang dugang subsidiya sa state health insurer sa sunod nga tuig sa deliberasyon sa 253 bilyones pesos nga budget sa Department of Health. Gipamugos ni House Appropriations Chair Micaela Swansing nga tungod sa plano sa Kamara nga i-realign ang 60 bilyones pesos gikan sa DPWH budget paingon sa National Health Insurance Program, kinahanglang sigurohon sa PhilHealth ang pagtaas sa case rates o ang fix nga bayad nga ihatag sa hospital o doktor sa kada sakit o prosedur. Sumala pa sa Representante Swansing, gilaumang nga mutaas sa 50% ang case rates sa tungod kay dublihon sa Kongreso ang pondo sa PhilHealth. Ang 60 bilyones pesos nga kantidad nga
uling pondo sa PhilHealth sa National Treasury ni atong 2024 kung asa gilaumang manungagan kini og 53 bilyones pesos sa ilalom sa 2026 National Expenditure Program. Kuno galing mapasar kini mokabat sa 113 bilyones pesos ang kinatibuk-ang subsidiya alang sa PhilHealth. Kalabot ini gipugos nila ni Representative Swansing ug House Deputy Speaker ug Iloilo Representative Janet Garin ang PhilHealth nga maghatag og detalye sa package alang sa dakong operasyon sama sa angiogram ug angioplasty. Sa katapusan gilaumang ang PhilHealth nga posibleng motaas og 100,000 pesos ang coverage alang sa angiogram og 200 pesos alang sa angioplasty. Dugang pausab ni Representative Swansing kaya kining gastuhan sa PhilHealth gamit ang dakong reserbang pondo basta dili gamiton ang dugang nga subsidiya alang sa investments. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gihukman sa usa ka korte sa Paris, France si former France President Nicolas Sarkozy og 5 ka tuig nga pagkabilanggo human nga guilty kini sa criminal conspiracy ngadto sa mga akusasyon nga giponduhan ni kanhi Libyan dictator Muammar Gaddafi ang iyaang 2007 na presidential run. Gitagaan sa korte ang naasoing kanhi presidente og usa ka bulan nga notice ayha siya mo serbisyo sa iyang 5 ka tuig nga pagkabilanggo. Sa edad nga 70, si Sarkozy ang pinakaunang presidente sa France nga mabilanggo og mobayad og multa nga 100,000 euros o 6.8 milyones pesos nga kantidad. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipatay ang usa ka PWD nga Iraqi Christian samtang kini paingon sa iyang gipuy-an sa Lyon, France nga naka-live stream. Ang naasoing Kristohanon nagpahigayon og live streaming sa iyaang TikTok samtang nagpakailap sa pulong sa Dios sa pinulungang Arabic og kalit kining gidunggab sa wala mailang tao. Sumala pa sa investigasyon nga walay personal nga kaaway ang naasoing Kristohanon apan tungod sa iyahang pagwali sa pulong sa Ginoo og sa pagsaway sa doktrina sa Islam. Siya nakadawat og pagpanghulga sa mga Muslim. Bisan pa man nga giimbestigahan ang kamatayon sa naasoing Kristohanon, matawag nga hate crime ang naasoing panghitabo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical storm nga Paulo ana kini may mutang sa 725 km sa sidlakang bahin sa Infanta, Quezon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 km matag oras nga adunay pagkusok-kuso nini nga 80 km matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 20 km matag oras. Ang Catanduanes, Aurora, Querido, Isabela, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Bicol Region, Nueva Ecija, Bulacan, ubang bahin sa nasod nga Pilipinon, ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, kini epekto sa extension sa bagyong Paulo og ingon man localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Silingan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton musangkos sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:46 ug musahop unya sa alas 5:45 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonibi, magpasalamat ug moingon. May buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.